Mingaw mo rin napita diri. Wala may masahiro kwarta ni gyud. Motor ni oh. Wala ko kabayad sa binulan na ni. Oh, nangaguba na ni mga parts ani oh. Ako ni maayo gyud. Unahan binago rin mo sakay ani kay mingaw ning napita wa may laing mga agi diri akor gyud. Atong namurog nagri ning sakay ani. Daro gyud. Tagan. Let's go. Kanina akong hinulat wa may agi motor noon oy. Dali pa biya ko. Maayo kay ni motor. Sus, dali biya jud ko sus. Dali dong. Dong. Ay, kinaka. Sakay ka boss? Kay ko boss. Tulay. Asa ka? Mo? Asa mo ka? Bruto lang. Bruto? 20 lang na dra. 20. Oh, Way hangyo. wala hang nila kay crisis oh. Ubi dro. Diba? Sige. Sakay rin. Express na kong motor. Aso ka rin dagat. Ayo kay nida. Bakon na eh. Malapaw tani. Ganyan lang ko ba? Makablok pupuntahan yung saya ni. Waiting mo boss, 20 ra to. 20. Mangisa ko. Ay, ko. Sige, bato tinarin. Diya oy kwarta da. Oh my god. Saon ko ni pagpaagi pa may kiyasan ko ni bira ni. May kiyas ko kay wa koy 20 der wa koy pamliti. A few moments later. Asa mo tong masahiro ko ganinaw at kaplitin ako 20. Matay. Ilan siguro ko akong tuhana to. Anay. Pagi day, ilan kinay ko. Bastang malasan kinabuhi awa may natanip sa hero. Sus, wa po plete. Lakaw pa itong unahan oy. Tingnan po yan eh. White pretty high. A few moments later. Wa na may motor nga agi. Ngita tayo motor kay ako ituan. Matay. Wa agi motor. Apaabot lang sa ko bisig. Naay mo agi ron. Naman to'y kusog ng masahiro dari nga kagang-kagang ng motor. Buto man sa nako dari kay maagi ra gito ron. Balasag na ako ning kuan na yun, sisigig. Sa hero ani. Natani kanina sa hero. Ikyas man pod. Sus. Aring unahan ay sa hero bro. Lah. Kwarta dire. Lah. Piso na lang man eh. Sao man ako ani man. Ilaro na kong usakay ko ron, mangilan lang ko. Di ko mo plite kay wa man kay kwarta oy. Langan magihatag ko ni piso. Wara. Iboy kagang-kagang. Ini. Ila di sini na ako ron. Boss. Para. Asan ka? Dito ako sa Greenville Bato. Greenville Bato ka? Greenville Bato lang ko. Asa? Kasi motor boss. Sa kabungkag ko naman eh. Dito lang darbos kay matay ikyasan mo sa hero ko kanina, wa man ni plite. Tapos ang kwarta dire 2,000 ni wala sinsilyo. Dito na lang kay libre pati ka. Libre pati kag painit. Dito tanigan kay nailad ako kanina sa Siya man to, di ka mailad na ako. Di ka mailad. Ako'y bahala nimo. sige. Pila may plite? 200 na dra kay layo yan na. Kaya na. Ay, sige Dre, sakay na yun. Doble lang ako. Doble
Double kon. Greenville ba to raman ka? Manturan. Kumailor na dapit. A few moments later. Para ari na boss, ari na. Are ka? Oh, ari na ko. Pero ari na boss. Ari ko. Are ka boss? Oh, ari na ko. Sige ah. Dapat yo ha. Plitay niyo mo boss. Kaya sa ko kanina bihan na. Plitay ako. Tay. Okay. Ara, na dire tanan. Mo di dai. Kay plitay ka boss. Mahal ka tao ba? Plitay ka ba? Inan di ka gaina. Nya, sama ni. Kuan siya. Sumunod na na. Sudan. Kabaw paniod to. Dala na ugma. Pamahaw. Ano dala sudan eh? Oh, dala sudan. Nya. Wala ka rin. Ipon na ako dire. Ano dire mo plite? Times 3 ng kuan. Dala na tip nimo. Salamat. Kumaay gini mong tao boss. Salamat kay ni boss ha. Salamat po kayo kay. Ano dire tanan di ay? Oh, na tanan siya. Salamat Salig kay lang. boss. Nya. Nya. Salamat kayo kay. Lakaw Sikir ka? kita. Are ka? Sure ka? Dari na ko. Sige sige. Dari na ko kay. May gitu siguro ada kay ni plite ginako. Nabi ko na dire ang tip. Napo siya tip gihatag nako. Dala sudan puli udto buntag. Ako nang tabi unsang niyang gihatag nako di. Be. Uy. Kamatay. Ginamos man eh. Ginamos, ginamos. Run. Ay, kung retira na ko na kay driver kita lagi. Mag gitu pasahiruan ako na kay lagi siya tipo na ako. Apay sudan pumahaw dala di ito. Ay, kung retira gyud. Lumatir nako. Driver mo. What's up mga karepa? Pag shout out tayo mi karon no, ang akong shout out kay si akong asawa guys, si Maylin adra sa among boarding house guys. Salamat kayo sa tanang suporta mga guys, karepa o guban pa. Shoutout na ako akong mga kauban sa Fairmark nga po mga gwapo-gwapa. Yeah! Nya, shoutout na ako ang Kulong TV guys. Support pag nila guys. Tapos shout out guys si si Kenneth Gonzales. Ima. Shoutout na ako si Gmart Carillo. Kauban ako sa baggage Fairmark guys. Thank you. Shout out pa rin ko ni Kinjan Canillo guys, driver dra sa CDRRMO. Shout out mo. Batchmate, shout out. Please subscribe our YouTube channel. Ripa Max TV. Subscribe, click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin.